Mayong buntag sa tanan, ani ano sad kita nining atong programa nining takna sa kabuntagon nga mao ang pag-share sa pulong sa Ginoo. O sa dili pa atong basahon atong Biblia dinhi makita sa Lucas chapter 24 verses 27 to 32. Ang pulong sa Dios nagaingon, o gipasabot ni Jesus kanila ang gisulti mahitungod kaniya sa tibuok kasulatan, sugod sa mga basahon nga gisulat ni Moises hangtod sa mga sinulat sa tanang propeta. Niadtong tungura duol na sila sa balangay nga ilang atuan, ug daw nagpasabot si Jesus nga mopadayon lang siya sa unahan, apan gihawiran nila siya o giingnan. Anhilang ta mamahulay kay hapit na magabii. Busa mipadayon siya og nagpabilin uban kanila. Sa ila ng pagpanihapon, gikuha ni ang pan o gipanalanginan kini niya, unya gipikas-pikas o gihatag kanila. Diha-diha nabuka ang ilang mga mata, og nakaila sila kaniya, apan nahanaw siya. Nag-ingnanay sila. Dili ba ingon sa may kalayo nga nagdilaab sa atong kasing-kasing, sa dihang nagsulti siya og nagpatinaw kanato sa kasulatan didto sa dalan. So, ang Dios mga igsoon, niningtak na sa kabuntagon, padayag na sa ihang mga pulong ug nagapanalangin sa matag usa, ug naghinaot ko nga ang Dios magapanalangin sa tanan nga makadungog sa ihang pulong ug makakita nining nga programa nining takna sa kabuntagon. So, ang atong tema nining kabuntagon nagaingon, spiritual awakening. So, aduna ba'y higayon o panahon sa atong kinabuhi, mga higala o mga igsoon ko diha kang Kristo, na sa atong pag-alagad o sa pagpadayon nato sa pag-alagad diha sa atong buhi nga Dios, gibati kitag kalaay, gibati kitag kaluya, o sa gitawag nga spiritual slumbered or spiritually asleep. So, buot pasabot mga igsoon nga samtang nagapadayon kita sa pagpangalagad sa Ginoo, dili malikayan nga bation tag kalaay kaluya, ug magaingon ako kaninyo kanang tanan normal ra na sa kinabuhing Kristohanon, nga usahay sa atong pagpangalagad, sa atong journey sa pagpadayon sa pagpangalagad, bation tag kalaay kaluya ug discouragement, apan dili normal nga sa dihang mubati tag kalaay kaluya nga muundang ta, nga muhunong ta sa pag-alaga diha sa atong buhi nga Dios. So, sa Psalms 119 verse 18, nagaingon ang pulong sa Dios, bukha ang akong mga mata, aron makita nako ang kahibulungang kamatuoran diha sa imuhang mga balaod. Nga buot pasabot mga igsoon, nga aduna gikinahanglan gyud nato ang spiritual awakening, kay adunay mga panahon sa atong kinabuhi nga makalimuta ug makatulog ta. Ngunang ningon siya si Ampulo nga bukha ang akong mga mata aron makita nako ang kahibulungang kamatuoran diha sa imong mga saad. Dunay mga panahon sa atong kinabuhi nga makalimuta nga dili nato makita ang kahibulungang saad sa Ginoo, nga mo'y hinungdan nga bation tag kalaay kaluya kung moabot man ang circumstances sa atong kinabuhi. Munang nagaingon siya sa iyang pulong sa 1 Thessalonians chapter 5 verse 5 to 6, ingon siya, kitang tanan iya sa kahayag ug iya sa adlaw. Busa dili kita mga tulog, kun dili magtukaw kita. Nabuot pasabot mga igsoon nga gipasabot nini dinhi nga dili kita mga tulog. Spiritually dili ta mga tulog. Kay ngano man nasayod kita nga unsa na karong taknaa. Ingon ang pulong sa Dios, kinahanglan nga magmata kita og dili kita mga tulog. Ngunang naingon siya sa iyang pulong Ephesians chapter 5 verse 14, pagmata hinga tulgon, bangon gikan sa mga patay. Kay ngano man kung sa atong pag-alagad sa Ginoo, magluya-luya ta. But pasabot hingatulgon, magluya-luya. Kay kung ang taong katulugon, ang taong hingatulgon, walay lami ilihok kung bation kag katulugon. Physically, walay lami ilihok. Mao na mga igsoon, pag mata hingatulgon, bangon gikan sa mga patay. Ngano niingon man ang Dios nga bangon gikan sa mga patay. Tungod kay kung paundayunan nato
ang kalaay ug kaluya moabot ta umusangko ta dito sa espirituhanong kamatayon nga moabot nga mawad na jud tagana ug dili na taganahan nga moalagad sa Ginoo. Mo nang unsa mang mga butanga ang hinungdan nganong ang Kristohanon mahimo silang spiritually asleep or spiritually slumbered. But pasabot mga igsoon nga dili siya produktibo sa iyang pag-alaga diya sa Ginoo. Kay kanunay man siyang nagmaluyahon diya sa pag-alaga diya sa Ginoo. Unsa mang mga butanga ang hinungdan ni ining tanan? Una mga igsoon, ang hinungdan ni ining tanan mao ang kabalaka. Kay ang kalibutan karon mga igsoon giharian sa mga kabalaka ang mga tao nga nagpuyo dining kalibutan. Kay nga naman klase-klaseng problema ang masugatan sa usa ka tao, usa sa Kristohanon nga nagpuyo na ining kalibutan. No? Asa man ta dapita sa kabalaka, unsa mang bahina ta atakihon diya sa kabalaka. Number 1 diya sa atong financial. Usahay bation tag kabalaka sa mga pagkinahanglan nato. Pero ningon ang pulong sa Dios, dili kita angay mabalaka. Ingon siya sa 1 Peter chapter 5 verse 7, itugyan ang tanan ninyong mga kabalaka ngadto kaniya, kay siya ang Dios nagaatiman kaninyo. Nagaingon usab siya sa iyang pulong, busa ayaw kamo kabalaka, unsa inyong kanon, unsa inyong imnon, ug unsa inyong ibiste. Kining mga butanga kanunay gitinguha sa mga dili magtotoo. Ug ang inyong amahan nga ato sa langit nasayod nga nagkinahanglan kamo niining butanga. Amen. Ingon ang pulong sa Dios nga samtang nga tulog ang akong mga anak, ang Dios nagasangkap sa tanan natong mga pagkinahanglan. Mo nang wala tay angay kabalakan mga igsuon. Usahay atakihon ta sa kabalaka panahon sa balatian, pero ang Dios nagsaad nga ang Dios gayod mo ayo sa tanang sakit ug balatian. Amen. Usahay mga igsoon bation tag kabalaka sa atong kaugmaon. Unsa kay akong ugma? Kinahanglan nga maning kamot ko aron mapundar ang akong ugma, aron nindot ang akong ugma. Ang pulong sa Dios mga igsoon nagaingon, for I know the plans I have for you. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. Gitagaan ta sa Ginoo nindot nga kaugmaon. Ang Dios nagplano kanatog nindot ka nga kaugmaon mga igsoon. Mo nang ingon siya, itugyan kanako ang tanan ninyong mga kabalaka. Kay ngano man mga igsoon kung dili nato ni itugyan diya sa Ginoo, mao nay hinungdan nga maghatag natog discouragement sa pag-alagad diya sa Ginoo. Ikaduha mga igsoon, unsa mang mga butanga ang makahinungdan nganong bation og discouragement ang mga Kristohanon. Ikaduha, kahilayan. Unsa maning kahilayan mga igsoon? Grabe na ang kahilayan karon. Naghitak ang kahilayan karon. Asang napita nga ang kahilayan karon mga igsoon nga makaingon tag naghitak. Tungod ka ang kahilayan karon available na anytime, anywhere. So bisan unsang orasa, pwede nga malulong ka diya sa kahilayan. Bisan asa, pwede nga malulong ka sa kahilayan. Nga naman, tungod kay ang cellphone kanunay natong ginadala-dala ug ang cellphone naa diha ang tanang matang klase sa kahilayan ug pwede nga malayo ta diha sa Ginoo. Kaning cellphone maghatod ni nato nga malayo ta sa Ginoo tungod kay kulang na tag panahon sa pulong sa Dios ug kulang na ang panahon, ang quality time nga atong mahatag sa Ginoo tungod kay ang atong panahon mas taas tag panahon sa pag-atubang sa atong cellphone kaysa pag-ampo, kaysa sa pagbasa sa iyahang mga pulong. So mauni mga butanga ang makahatag natong discouragement sa pag-alagad sa Ginoo. Ikatulo mga igsoon, kagul-anan. Kung sa atong nahinumduman sa tihang gibasa nato kaganiha nga si Jesus Christ nagpasabot sa iyang mga tinun-an mahitungod sa iyang pulong gikan sa mga sinulat ni Moises ug ngadto sa mga sinulat sa mga propeta. Nganong nagpasabot man si Ginoong Hesus mahitungod sa iyang pulong. Nganong nagpahinumduman si Ginoong Hesus mahitungod sa iyang pulong mga igsoon. Tungod kay sa dihang ang iyang mga sumusunod, nagpadulong dito sa Emmaus mga igsoon. Sa dapit sa usa ka balangay mga igsoon, samtang nagistoryahanay ang duha ka sumusunod ni Ginoong Hesus. Nakitaan sila ni Hesus.
o gipangutana sila ug mga higala unsa may inyong gipanaghisgutan samtang naamo sa dalan unsa may inyong gikahisgutan. Ingon ang sumusunod ni Jesus, wala ka ba masayod? Ikaw ra siguro'y bisita diri sa Jerusalem nga wala nasayod sa mga panghitabo. Kay unsa man ang hitabuan ang utana sa Ginoong Hesus? Ang nahitabo ang mao nga si Jesus nga nanasaret nun. Usa siya ka propeta nga gamhanan sa pulong o gamhanan sa buhat. Unya gitugyan nila sila dito sa kadagkuan ug sa mga pari aron patyon. Naglaong pa man unta kami nga siya ang muluwas kanamo. Naglaong pa man unta kami nga siya ang muluwas sa Israel. Mao to mga igsoon, ang mga nagsulti sila kang Jesus nga grabe kasubo ang ilang panagway. Naguol kaayo sila nga si Ginoong Jesus namatay. Og ningon si Ginoong Jesus mga igsoon. Nganong man nga sa dihang nag-istorya sila mga igsoon. Sa dihang gipangutana sila ni Ginoong Jesus mga igsoon. Ngano man nga wala nila na-identify nga ang ila dayon ka istorya si Jesus Christ. Anong wala sila nakaila nga si Jesus Christ dahil kadtong ilang ika-istorya. Ang ilang pagtuo nga si Jesus Christ namatay. Ang ilang pagtuo nga si Jesus Christ gilansang dito sa krus. Pero sa dihang nakigistorya si Jesus Christ sa ilaha, wala jud nila na-identify nga si Jesus Christ dahil kadto ang ilang gika-istorya. Ngano man nga wala man nila nailhan si Jesus Christ, wala nila nailhan si Jesus Christ tungod sa ilahang unbelief sa pulong sa Ginoo. Wala nila nailhan si Jesus Christ tungod kay nalimtan nila ang saad sa Dios. Unsa man day ang saad sa Dios? Ang saad sa Dios nga mubalik siya, human siya mamatay sa pagkaikatulo ka adlaw mabanhaw siya. Nganong gibati sila kasubo kay nagtuo sila nga ang kamatayon ni Ginoong Hesus mao na toy katapusan. Nalimot sila sa saad sa Dios nga nagsaad ang Dios nga mabanhaw siya, mubalik siya pag-abot sa ikatulo ka adlaw. Og naingon pagyud ang mga tinun-an og ang among mga kaubanan nga mga babae nangadto dito sa lubnganan nangadlawon sila og nakapahikurat namo ang balita kay niingon sila nga wala na daw dito ang ihang lawas ug nga adunay mga anghel nga nakig-istorya kanila nga si Jesus daw nabanhaw. Og aduna usay may mga kaubanan nga maupod ang ilang gisugilon nga nakakita silang mga anghel ug ang lawas ni Jesus wala na dito sa lubnganan. Ug wala gid sila naka-identify nga ang ila dayon ka istorya si Jesus Christ di ay. Mao nang niingon si Ginoong Hesus, pagkabuang gayod ninyo. Wala ba daay kamo masayod? O wala ba daay kamo nakalimot ba daay kamo sa giingon sa pulong sa Dios nga ang Mesiyas kinahanglan nga mag-antos gayud niini nga paagi. Usa pa siya mosulod dito sa iyahang himaya. Ngano man mga igsoon nga wala sila naka-identify kang Jesus Christ tungod kay naglack sila of discerning. Nakulangan sila discerning. Nanganong nakulangan man sila spiritual discerning tungod kay ang pulong sa Dios nga ginasulti sa ilaha samtang nag-uban-uban sila kang Hesus. Ilahang nakalimtan sa dihang nay ni abot nga circumstances sa ilang kinabuhi. Sa dihang si Jesus Christ gitugyan sa mga pangulong pari ug sa mga kadagkuan dito sa cross aron ilansang ang tanan-tanan nga gisulti ni Jesus Christ nga ihang pulong nga yang saad ilahang nakalimtan. Moday na mga igsoon sa atong kinabuhi karon. Gikinahanglan ta nga mahimutang spiritually awake. Kinahanglan tang mahimutang kanang mahigmata ta diha sa espirituhanon. Unsaon man nato mga igsoon nga mahigmata ta diha sa espirituhanon. Mahimutang spiritually awake. Nga katuganing mga tinun-an gani nga kauban kanunay ni Jesus Christ nga ginasultihan niya sa pulong niya nga nakasinati og gahom, milagro, nakasinati og provision sa Ginoo mga kahibulungang mga butang. Nakalimot pa manggani sila sa pulong sa Dios sa dihang niabot ang circumstances sa ilang kinabuhi. Mao nang unsay buhaton nato mga igsoon, how to be spiritually awake
Una mga igsoon, hold on to His Word. Kinahanglan kupta nato ang pulong sa Dios. Kinahanglan gunita nato ang pulong sa Dios. Kinahanglan tipigan nato ang pulong sa Dios sulod sa atong kasing-kasing. Kay nagaingon siya sa imong iyang pulong, meditate the word of God day and night. Mo nang sa atong gatong gibasa kaganiha sa verse 27, naingon siya og gipasabot ni Jesus kanila ang gisulti mahitungod kaniya sa tibuok kasulatan sugod sa pasahon nga gisulat ni Moises hangtod sa mga sinulat sa tanang propeta. Og sa dihang mga igsoon nga padayon si Jesus Christ nga nagsaysay sa iyang pulong sa dihang nanihapon sila iyahang gipikas-pikas ang tinapay og gipanalanginan o gipanghatag gipang apod-apod nila diha nabuka ang ilang mata og nakaila sila kaniya og nahanaw si Jesus. Sa diyang gihuman na ni Jesus Christ pagsulti iyang pulong gipikas-pikas niya ang pan gipanalanginan diha nabuka ang ilahang mata. Sa atong kinabuhi mga igsoon kinahanglan mabuka ang atong espirituhanong mata. Tungod kay sa daghang mga circumstances, mga kabalaka nga atong agion ining kalibutan na sa atong pag-alaga diya sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Aduna gyud tendency nga ang atong mata matabunan sa mga circumstances nga moabot sa atong kinabuhi. Matabunan sa daghang mga kabalaka niining kinabuhia. Mo nang kinahanglan nga kupta nato ang iyang pulong. Mo nang gikinahanglan nga paharion nato ang pulong sa Dios sulod sa atong kasing-kasing. Ngano paharion man nato ang pulong sa Dios sulod sa atong kasing-kasing mga igsoon. Tungod kay adunay kaaway, adunay yawa nga gusto mo sakmit sa mensahe sa Dios sulod sa atong kasing-kasing. Amen. Hallelujah. Muna ningon siya sa iyang pulong sa Proverbs chapter 3 verse 1. Ayaw kalimti ang gitudlo ko kanimo. Hinumdumi kanunay ang gitudlo ko kanimo. Ingon siya, ingon ang pulong sa Dios, ayaw kalimti. Hinumdumi kanunay. Og niingon siya sa verse 3, ikwintas kini sa imong liog. Og isulat kini sa imong kasing-kasing. Buot pasabot mga igsoon, dili lang kay basta-basta paharion, dili lang basta-basta papuyon ang pulong sa Dios sulod sa atong kasing-kasing, kundi isulat kini. Aron dili kini masakmit sa yawa, aron dili kani kawaton sa yawa. Ang pulong sa Dios ay kwintas kini. So unsaon man mga igsoon pagkasulat sa pulong sa Dios sulod sa atong kasing-kasing nga mismo pa manggani sa simbahan, magtabi man. Amen. Dili man maminaw og tarong sa pulong sa Ginoo kay daghan man kaayo distraksyon. Mana kung ikaw anak sa Dios nga malamon, dili di mo tugutan ang kaaway nga mo distract sa imuha nga ang pulong sa Dios mo mulabay ra, dili masulat sa imong kasing-kasing. Buot pasabot mga igsoon, gisulat sa imong kasing-kasing, dili gud nimo kini kalimtan. Mo na ningon siya ikwintas kini. Nganong ikwintas man aron dili basta-basta masakmit og dili basta-basta bakawat sa kaaway nga mao ang yawa mga igsoon ang iyahang pulong. Amen. Hallelujah. Mahitungod sa sambingay mga igsoon sa magpupugas mga igsoon. Naingon siya sa iyang pulong sa Mateo 13:19. Kadtong nakadungog sa mensahe mahitungod sa gingharian. Apan wala makasabot niini. Kadto daw nakadungog sa pulong sa Ginoo mahitungod sa gingharian. Apan wala makasabot niini. Adtuon kini sa yawa og sakmiton sa yawa ang binhi nga napugas sa iyang kasing-kasing. Nganong masakmit man sa yawa ang binhi nga mao ang iyang pulong nga atong nadungog mga igsoon sa ako nang gikaingon kaganiha. Daghan kayo ang distraction sa panahon karon mga igsoon. Magbasa lang gani tag pulong sa Ginoo na ang Bible na sa atong atubangan og ang cellphone na apod sa ato ang tapad. Kung mo tingog ang atong cellphone mga igsoon, dali ra kaayo ta makabalhin sa atong pananaw dito sa cellphone mga igsoon. Muna nga ang pulong sa Ginoo, ang Biblia na sa imong atubangan ug ang cellphone na apod sa imong kilid. So naadyoy tendency mga igsoon nga ang pulong sa Dios nga imong gibasa dili na ka makakonsentrate. So masakmit kini sa kaaway.
Bisan pagpila ka chapter imong basahon, kung wala ang imong focus, wala imong concentration sa pulong sa Dios, dili gyud kini musulod sa imuhang kasing-kasing. Mo nang dili nato tugutan ang kaaway nga maong yawa mga igsuon, nga kawaton ang pulong sulod sa atong kasing-kasing. So unsa may mahitabo mga igsuon, sa dihang ang pulong sa Dios tipigan nato sulod sa atong kasing-kasing? Unsa may mahitabo sa dihang ang pulong isulat nato sulod sa atong kasing-kasing? Number 1 mga igsoon, your lamp will keep on burning. Ang suga sa kadasig sulod sa imong kasing-kasing magdilaab kini kanunay. Matud pa sa atong gibasa dinhi mga igsoon, nga diha-diha nabuka ang ilang mata og nakaila sila kaniya, apan nahanaw siya, nag-ingnanay sila. Dili ba ingon sa may kalayo nga nagdilaab sa atong kasing-kasing, sa dihang nagsulti siya og nagpatin-aw kanato sa kasulatan dito sa dalan. Sa diha daw si Jesus Christ nagsulti sa mga tinun-an, sa mga sumusunod mahitungod sa pulong sa Dios. Daw may kalayo nga nagdilaab sulod sa ilang kasing-kasing. Sa dihang si Jesus Christ nagsulti sa iyang pulong, nga sa diha day mga igsuon nga ang pulong sa Dios atong tipigan, atong isulat sulod sa atong kasing-kasing, magdilaab ang kalayo sulod sa atong kasing-kasing. Buot pasabot magpabilin ang kadasig nato sa pag-alagad sa Ginoo, sa dihang ang pulong sa Dios mga igsoon paharian nato sa atong kasing-kasing. Amen. Mo na ningon siya sa iyang pulong, your word, Psalms 119:105, your word is a lamp to my feet and a light to my path. Ang imong pulong suga sa akong mga tiil ug kahayag sa akong mga agianan. Igsuon ko diha kang Kristo. Kung ang imong kinabuhi karon, tan-aw nimo murag ngit-ngit kaayo ug makaingon ka, murag wala na ko'y paglaom, murag wala na'y gana ang akong kinabuhi, tinaglakaw ko diha sa kangit-ngit. Ignon ko ikaw igsuon, dawata ang pulong sa Dios. Ikinabuhi ang pulong sa Dios mga igsuon, ug makabaton og kahayag ang imong kinabuhi. Dawata ang pulong sa Dios ug paharia kini sa imong kasing-kasing, ug makabaton ka og kaluwasan, ug makabaton og kahayag ang imong kinabuhi. Kung ikaw karon usa ka Kristohanon nga gibatig kalaay og kaluya, kung ikaw karon usa ka Kristohanon nga gikinahanglan ka nga mahigmata tungod kay grabe ang discouragement nga imong naagian mga igsoon, gikinahanglan ka nga mahigmata ka spiritually, nga gikinahanglan nga makamahibal-an nato, nga gikinahanglan ta nga magpadayon, nga madasigon, nga mag-aalagad diha sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Kay kung moalagad lang ka sa Ginoo, nga kulang ka gadasig mga igsoon, ingnon ko ikaw useless ang imong pag-alagad. Kay naingon ang pulong sa Dios, kung ikaw init-init man o bugnaw-bugnaw bahinoon, isuka ko ikaw. Kung init-init ka, isuka ka sa Ginoo. Kung bugnaw-bugnaw ka, isuka ka sa Ginoo. Ang gipangita sa Ginoo mga igsoon nga ang atong kainit, ang kalayo sa kadasig sa pag-alagad sa Ginoo, kinahanglan nga magpabilin sulod sa atong kasing-kasing hangtod sa iyahang pagbalik, aron dili ta isuka sa Ginoo. Mao nang gikinahanglan nga spiritually nahigmata ta o mahigmata ta mga igsoon. Mo nang nagaingon siya sa iyang pulong sa Pinadayag chapter 3 verse 1. Nasayod ako sa imong gibuhat ug nasayod usab ako nga gidungog ka nga buhi, bisan tuod patay ka. Busa pagmata ug liguna ang anaa kanimo nga hapit na mamatay. So kung atong tan-awon sa kalibutan, kasagaran nadungog si Suanso nga namatay. Pero diri sa Biblia nga atong gibasa karon, kabaliktaran, kay nadungog nga buhi, apan ang tinuod patay. Nga ang tao pwede siya buhi physically, pero patay di ay siya spiritually. Sa unsa mang pamaigiha o unsa mang hitabuan nga usa ka Kristohanon,
Buhi siya physically, pero patay di sa spiritually. Tungod kay ang kalayo sa kadasig sulod sa iyang kasing-kasing namatay mga igsoon. Mo nang ningon siya sa verse 2, busa pagmata ug liguna ang anaa kanimo nga hapit na mamatay. But pasabot mga igsoon, nagtinga, naghingalo nga pagpangalaga diha sa Ginoo. Ang gikinahanglan sa Dios mga igsoon nga lig-uno nato ang naa nato nga nahapit na mamatay. Ang pulong sa Dios mga igsoon atong paharion ug atong ikinabuhi sa atong kinabuhi ug atong tuuhan ang pulong sa Dios mga igsoon. Amen. Hallelujah. Matud pa sa atong gibasa karon sa verse 3, pinadayag chapter 3, busa hinumdumi kadtong pagtulunan nga gitudlo kanimo ug imong nadunggan tumana kini ug hinulsuli ang imong mga sala. Kung dili ka magmata mo anha ako kanimo sama sa usa ka kawatan ug dili mahibalo sa takna sa akong pag-abot. Ingon ang pulong sa Dios unsaon man nga mabuhi kadtong anaa nimo nga hapit na mamatay. Kinahanglan tumano nato ang pulong sa Dios ug hinulsulan nato ang atong mga sala. Matod pa sa pulong sa Dios ang akong ikasaway kanimo kay wala na ikaw nahigugma kanako sama kaniadto. Nga ang ikasaway sa Dios kanato mga igsoon maunang naluya ta sa pag-alagad sa Ginoo tungod kay ang first love nga gipangita sa Dios kanato nawala naman. Nganong nawala man ang first love? Tungod kay sa dihang niabot ang kabalaka, mga pagsulay sa atong kinabuhi mga igsoon, nalimtan man nato ang iyang pulong, nalimtan man nato ang iyang saad, nga ang pulong sa Dios maura man po da ito ang makadasig nato mga igsoon. Maura man po da na ang kanang maghatag kanatog sustenance. Mo na ningon siya, meditate the word of God day and night. Dili nato kalimtan nga magbasa sa iyang pulong. Ug dili nato kalimtan nga ikinabuhi ang iyang pulong. Kay mauna siya sekreto nga makapadayon ta sa unahan uban ang kadasig mga igsoon. Hallelujah. Mo nang naingon siya sa iyang pulong Roma chapter 13 verse 11. Nasayod kamo unsa nang taknaa karon. Mao na kini ang panahon nga angay kamong magmata kay mas duol na karon ang kaluwasan kaysa pagsugod nato sa atong pagtuo. So taas-taas na ang atong gisubay mga igsoon, taas-taas ng higayon nga kita nangalagad sa Ginoo. Karon pa ba ta magluya-luya? Karon pa ba ta nga magtulog-tulog? Nga hapit na mo abot ang atong pamanhunon nga mao si Jesus Christ mga igsoon. Amen. Mo nang nagdasig ang pulong sa Dios niningtak na sa kabuntagon nga kinahanglan kang magmata spiritually. Kinahanglan ang pulong sa Dios mga igsoon atong tipigan sulod sa atong kasing-kasing ug dili nato tugutan ang kaaway nga musakmit sa iyahang mensahe. Nagaingon siya, redeeming the time for the days are evil. Ayuhon nato paggamit ang atong panahon karon kay dautan kining mga panahon na. Dautan kining mga panahon na mga igsoon tungod kay daghag karibal ang Ginoo sa atong panahon karon. Dili nato tugutan nga kanang mga butang nining kalibutan na maghatag nato kalaay kaluya. Kanang butang mga igsoon nga makapalayo nato sa Ginoo dili nato na tugutan nga mo overtake nato mga igsoon. Amen. Ug nang hinaot ko mga igsoon nga aduna tay nakuha nga pagtulon-an ning takna sa kabuntagon. Og akong gipasalamatan sa makausapa ang matag usa nga padayon ta nga magasubaybay ning atong programa. Tungod kay wala tay laing gikinahanglan sa panahon nato karon nga kuptan mao ang pulong sa Dios. Tipigan nato sulod sa atong kasing-kasing kay ang kaaway nga mao ang yawa. Mao na iyang trabaho karon nga ang pulong sa Dios sakmiton sulod sa atong kasing-kasing. Magaampot ta. Ginoong Hesus nga labing gamhanan. Pasaylua ako Ginoo. Kuno nay panahon sa among kinabuhi nga nagkulang mig panahon diya kanimo. Nagkulang mig panahon
diha sa imong mga pulong ug adunay mga panahon sa among kinabuhi nga gibati mig discouragement. Salamat o God nga ikaw ang Dios Ginoo. Padayon nga magpadilaab sa espiritu sa kadasig sulod sa among kasing-kasing pinaagi sa imong mga pulong o Dios. Among gihinulsulan ang tanan namong mga kalapasan, kapakyasan ug mga pagkulang diha kanimo Ginoo. Dalaygon kaamahan sa walay katapusan. In Jesus mighty name. Amen. Mhm.